gikan sa tulo ka mga anak niwe, nagpili siya sa tulo, iyang gipili si Sim, o dito sa laray ni Sim, nagpili na po siya mga kaliwatan, din dito nagpadayon ng iyang saad. O nasayta nga niabot ang laray nila ni Abraham. So si Abraham, apo sa apo sa apo sa apo ni ni Shem. O kini si Abraham, nasayad ta sa history, kaya nasayad naman ta, nga dunay sa nagsad ang aman kaniya nga iyahang mga anak, iyang binhi, no? Dili kini pwedeng ang kunon sa uban nga mayon silang ang tibok kalibutan kay binhi man ang isgutan niya, lineage o dugo o bloodline. Kanang gisgutan sa Genesis Kapitulo 28:14. Nga man mismo namulong ani kang Abraham nga ang iyahang anak yang binhi. Ako lang ning masaho no sa nakasulat sa Genesis 28:14. And thy seed shall be as the dust of the earth, and thou shalt spread abroad to the east, to the west, to the east, and to the north, and to the south. And in thee and in thy seed shall all the families of the earth be blessed. So, ang iyang istorya ni si Abraham, nga iyang ipasabot nga bisan tuod wala siya dugay siya nakaanak o di siya wala na siya nagtuo nga makaanak pa siya, amahan nagpanalangin kaniya og bata ug mao to siya si Isaac. O ang iyang binhi gikan ka Isaac, nagpili na pud siya kang Jacob ug nasayad ta nga mo katong gikan ka Jacob na ang 12 ka banay. No, mo ni siya ang laray sa binhi. Din dito ang amahan nagpili. So so sila ang gisgutan sa propesya nga makatag sila sa tibok kalibutan. Unsa-unsa pa sila makatag? Giingon sa panalangin og sa tunglo dias Deuteronomy 28 nga kun kamo magabuhat sa ako ang sugo, mahimo mo panalingan ko kamo ug kamo mahimong labaw sa tanang mga nasod. Apan sa 15, Deuteronomy 28:15 o 16, kung lapason ninyo akong sugo, mainyo tanan ang tunglo. Minyo tanan tunglo. Ang usa sa tunglo nga gisgutan mao nga, but it shall come to pass if thou will not hearken o di ka mo maminaw sa pulong sa tingog sa ato ang abayahawa sa pagtuman sa tanan niyang kasuguan, Deuteronomy 28:15. O sa iyang mga tulamonon o sa iyang mga kasuguhan nga iyang gihatag kanato nini mong adlaw nga ang tanang tunlo may abot kaninyo o kanang mo-overtake kaninyo. Meaning to say, kanang walay sibisan isa kaninyo nga dili maka sinati sa mong tunglo. Ug ang tunglo nga gisgutan, usa sa tunglo gisgutan kung yung padayonon ni magbasa, kini nakasulat sa 28:41. Atod pa, thou shalt begat sons and daughters, but thou shalt not enjoy them, for they shall go into captivity. Meaning, kamo mga panganak o mga batang lalaki o batang babae, apan dili niyo kini ma-enjoy tungod kay adto sila sa pagkaulipon. No? Ini na nasa screen karon nga gi-post ni Ak. So ang tunglo mao nga maadto sila sa daghang mga nasod sa pagkaulipon. Muna ang history kanang Brad Osing sa katawa si Israel. Ang binhi ni Abraham laray ngadto ka Isaac ug ngadto kang Jacob ug sa 12 ka banay kaning iyang kaliwatan, kaning nga mga tawo nga iyang gipili. Ang tunglo
nga ilang gilap nga usa sa tunglo tungod sa paglapas sa sugo mao nga mahimo silang binihag sa tanang mga nasod. So dinhi magsugod o dinhi matao ang pulong salbisyon, kaluwasan. Brother Sing, minaw ka karon. Dinhi natao ang pulong kaluwasan. Walay kaluwasan nga mahitabo sa usa ka nasod nga nagdumala nila. Kino luwason ba itong nagulipon? Ang pulong pagluwas mo ang pag-redeem o pagpanag-iyag balik. Ang nahitabo sa iyang mga anak kay siya ang katawa sa Israel gipronounce man gyud sa amahan nga iya yung anak Israel is my son, my firstborn. Nga dili na siya ang nakapanag-iya tungod kay ang mga nasod na ang nagapanag-iya na pinagis pag-ulipon nila. Sila na ang ilang alahi, unsa na ang ilang pagtuwa na, unsa na ilang gisimba, dili na yung alahiyam ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob. So, diyan na tao ang pulong kaluwasan. So, mahingon na mga bunagin nga luwas na mo, Brad. Mana a sign of ignorance yun nga pangutana. Kanang wa ka na science history ba? Luwas na mo, Brad. Usa pag luwas kung naa pa mi nagkuyog pa mi sa nagulipon nako. O hantod karon naa pa ang nagulipon nako, naggahom pa nako. Dili ba tinuod nga ang Pilipinas naulipon sulod sa 400 ka mga tuig? Ug hantod karon naulipon gyapon. Kinsa may independent karon nga nasod nga magaingon nga dili nako mo dawat o kanang aid sa mga nasod kay ako nang i-develop akong nasod pinagi sa among natural resources. Dili ka ang Amerika musuko ana. Di ka parehason sa Venezuela nga kuan buhatan kag rason para lang ikidnapon ang presidente sa Venezuela. Di ka maprehas ni Gaddafi nga mayon nga di namin gusto sa Amerika. Gusto namin nga magkaugalingon namin bangko. Di ka parehas ni Gaddafi nga gi-assassinate. Di ka wa ka nasayod sa mga African nation. Walay usa sa African nation nga independent karon. Gawas lamang ning tulo ka book Sahel state nga karon nga naa present karon si kining sa Niger, sa Burkina Faso o sa Mali. Kanis lang nga tulo ka nasod nga nagkudita nga mi kala sa France. Pero sang katutak nga assassination nga tabos presidente karon ug wala pa gyud ni undang og pangitag paagi nga gubaon ilahang panggobyerno. I-declare ka sa newspaper o sa media outlets nga terrorist ka. I-declare ka nga gipamatay nimo mga tao. Sayon na kay mo anang Amerika dayon, bumbahan din yung nason. Oh. Meaning ang mingong kaluwasan yung dusi ka ba na dusi panon naging maluwas dili nang panon nga reliyon ang panon nga katong gisaaran sa aman nga binhi ni Abraham nga naglaray gikan kaniya nga ito ka Isaac nga ito ka Jacob ug sa dusi ka banay. Asa man isla ron? Asa ni dusi ka banay? Na kung imong tanawon ng history kisa tong nag-ulipon ang ingon sa atong propesiyang gibasa dito sa 28:41 wa mo siya. Nga inyong mga anak bihagon ngadtos pagkaulipon ngadtos mga nasod. So gilantaw na sa amahan nga pinagi sa disobedience sa akong anak kay managi disobedience nga mitabo. Makatag sa mga nasod, makatag sa norte, sa weste, sa kahabagatan, sa silangan. O kita nga nakakaroon sa silangan. Nagtuo
Mi. Oh, sukway sa pagtuo dusi ka banay. Nagtuo mi nga ang Pilipinas usa lamang sa dapit diin dito nakatag ang katawan sa Israel. Usa lang sa upat ka mga suok sa kalibutan. Sa silangan. Habagatan naapod dito. Sa kasalpan naapod. Sa amihanan naapod. Dili lang kay dili na silangan. So the fact nga naa nato ni nga pagtuo, kay iya mangisaad nga sa katapusan mahigmata yang mga anak kanang isgutan sa Deuteronomy 32. Nga mahimata siya diin sa dapit dito nagpadayon ilang pagkaulipon ug mutuman sila balik sa sugo. Kung man nga atong gi-apply karon, nga nahigmata ta, ituman tagbalik sa sugo ug atong itudlo nga tos mga tao, labi nang nag-angkon da og dusi ka banay. Pero dili mo tuo nga naay tinuod nga lahi sa katawan sa Israel. Mo na usa sa correction sa dusi ka banay. O nami ana nga pagtuon, balumi ana nga pagtuo ga dusing. Pero ang tinuod mao nga dili lang na confine o wala lang nalimatahan ang katawan sa Israel dinis Pilipinas. Na sa upat ka suok kalibutan kay dili magud mamakak ang sulti sa Genesis 28 kato atong primerong gibasa nga imong binhi makatag sa upat ka suok sa kalibutan. Malipay ta nga sa pagkakaron bisan tuod nga naa nato niyapon giulipon ta sa mga nasod nagyapon ang ilahang colonial strength dili pinaagi sa slavery kun dili kining gitawag og kanang economic o wala na ng physical bandage nga naa batay kadina sa atong mga liog o naapay Fraile sa unang panahon katong mga Espanyol nga moy mga marcha-marcha sa atong mga lugar nga moy mohari nato latuson ta og dili ta mugtuman. Wala na ang ila karon neo-colonialism ang tawag. Neo meaning new bag-ong paagi sa pagkolonya sa nasod. Unang-una, gipauna na nila ang reliyon. Nana ang reliyon nga naggahom sa ilang mga ulo. Kunya, piti nila kaluya sa ilang amo, katong ulipon nila, nga dili na sila mudawat kung adunay bag-ong pagtulunan ilang madungog. Kay naa na ang Roman Catholic, naa na ang Protestant, naa na ang Seventh-day Adventist, naa na ang Mormonism, naa na ang Jehovah's Witness, naa na ang usa pa na uman nga mga denomination nga dagko karon. Mga El Shaddai, mga sub sa mga bunagin nga mga grupo. Na. Pero kinsa man ang gisgutan nga luwason. O kinsa man silang suguon sa man nga magmensahis pulong. Man importante kay atong masayadan. Kay gipropesiya mas Biblia nga ang iya ra gyapong binhi nga makatag sa mga nasod himuon niyang mensaheros pulong. Kung si John Pilenio Batorsing nagmensahe nga ang panon naging maluwas unya dili niya itulo ang kasuguan samahan kay pili-pilion na niya atong mga balaod nga bawo ri atong ibalaod nya diniras Pilipinas maluwas ug mugawas ta dito sa laing nasod di na ta maluwas kay wala na kaluwasan nito. Wrong concept sa kaluwasan kay dili man gyud kaluwasan kanang mutuo lang kag maluwas dili man na mao. Ang kaluwasan nag-ugat sa rason nga adunay pagkabinihag sa iyang mga anak o kinahanglan iya silang magpadala siya og sign. Basahon na tong precept. Basa ra guak. Kaning nakasulat sa Isaiah 69:66-19. Isaiah 66:19. 66:19. Ngayon din ang balang kasulatan sa sulat ni Propeta Isaias
66:19. Og magbutang ako og ilhanan taliwala kanila. O gikan kanila ako magpadala og pipila sa mga nahibilin ngadto sa mga nasod sa Tarsis, Sapot ug sa Lod nga nagagamit sa pana ngadto sa Tubal ug sa Jaban ngadto sa pulo nga mga layo nga wala salakya nga wala makadungog sa akong kabantog o makakita sa akong himaya ug sila magpahayag sa akong himaya taliwala sa kanasuran. See? Ang giingon din sa propesya, sa nakasulat sa Isaiah 66:19, nga ang amahan magpahimutan daw kuno og ilhanan. Nga kaliwala nila, kinsa man sila. Kadto daw mga tao nga nakaikyas gikan sa mga nasod. Dili, isa pasabot anang nakaikyas mga nasod. Na kung naa ninyo ng tunglo nga ulipunon mo sa mga nasod, ang ipasabot diri kadto mga nakalayas nga nakaikyas, naka-escape, pananglit ba? Ang Pilipinas nagtuo ko nga kaning Pilipinas wa pa ni tao sa una. Ang pagpaprisaya ni sa aman wala pa ni tao. Bato si Brad Using ani. Kani Pilipinas wala pa ni tao kay pulo man ni. Ang origin dito yun sa mainland nga naa sa Africa. Ang nakalayas daw, matod ba sa atong gibasa ron, sila nga nakalayas. Naka-escape ba? Katong nangita ba og David din dito, dili sila gukuron. Walay mo patay nila, wa nay mo hasol nila, wa nay mo ulipon nila. Kay ana man jud ang instinct sa tao. Pero ba sa gira atong mga 1940s, akong lolo. Nga sa dayang makita nila hapon, layas sila, layas. Ngita sila lugar nga safe haven nga wala nay hapon nga moy mo tugis nila. Ingan na itong ginikanan sa una. Nangita sila dapit, din makalaya sila, ngatos dapit nga wala na muli po nila. Munang giingon sa atong gibasa karon, those that have escaped, sila nga nakalingkawas sa mga nasod. Asa sila nangadto? Nagkan mga nasod, gi-enumerate dire. Dito sa Tubal, sa Jaban, sa Put, sa Lod, o sa mga kapuluan. Laani mga kapuluan. O sa mga kapuluan. Which is famous kasi panon niya. Dito sa mga pulo. Sa mga pulo. Dito sa kapuluan, find sila o kanang refuge. Naka-escape sila. Naka-lingkawas lagi kan sa tugis nila. O kung sa imo sa Manila. Kung sa imo na. Ang giingon sa man, himuon ko silang ilhanan. Ito akong receipt. I will send those that escape of them unto the nations. Sila nga man nakaikyas that have not heard my fame. Ngadto sa mga kapulo-puluan nga wala makadungog sa akong kabantog. Neither nakakita sa akong himaya. Og sila katong naka-escape, katong nakalayas. Sila akong himuong magminsay sa akong pulong kay i-declare daw niya matod pa dito sa last statement. And they shall declare my glory among the Gentiles. See? Isa na sila. Hindi yun nato sa ato ang title ko, Scattered Israel. Sila nga naka-escape. Sila nga nakalayas. Ibasa at Isaiah chapter 42 verse 4. Ako na lang basa ak no. Isaiah chapter 42 verse 4. He shall not fail nor discourage till he have set judgment in the earth.
and the isles ug ang mga kapuluan maga paabot sa iyahang balaod. Balaod. No, dili day mawalang balaod. Dili day pili-pilion ang balaod. Dili day kanang kana bang magbuhat og laing balaod kundi balaod sa amahan nagpaabot ang mga tao nga namuyo ngadto sa kapulo-puluan. Sila nga mga naka-ikyas gikan sa opisyan. Sa 49, sa Isaiah 41:9. Paminaw o mga kapulo-puluan. Ngani kanako o listen, O isles, unto me and hearken. Ikiling ang inyong dulungog. Kamu mga tao nga naa sa halayo. Si Yahweh nagtawag kanako gikan sa tawangkan, from the bowels of my mother he hath made me mention in my name. Katod ang isles nga naa sa halayo nga nagpaabot sa iyang balaod, giprophesy nga adunay taong himuon sa amahan, gisaad sa amahan nga gikan basta guangkan maga wali sa maong mensahe. Usa ra ni sila ka perfect kay nga example nga tong precept nga atong gibasa ganiya sa Isaiah nga katong nakalayas gikan sa oppression. Isaiah 51 verse 5. My righteousness is near, my salvation is gone forth. Sa Bisaya ra gud ak, ibasa ra gud ni ak. Kan. Ngayon dire, ang akong pagkamatarong duol na, ang akong pagluwas migula na, ang akong mga bukton naghukom sa mga katawhan, ang kapuluan naghulat kanako, ug sa akong bukton sila maglaom. See, danay gipropesiya nga katong naa sa mga kapuluan. Whether north, south, east, west. Kinsa man na silang nasa north, south, east, west. Ug dili naman kay ang kapuluan nara din sa east, naapod sa west, naapod sa north, naapod sa south. Kan. Kinsa ni silang nagpaabot, nagsalig kaniya nga magdala og kaluwasan. Wala na no kay himuon na natong theory ba ang kaluwasan. Himuon na natong theory ang kaluwasan nga tungod kay pwede i-apply sa Christian, sa ubang mga nasod, nga pwede mi mo join sa inyong religion ug maluwas mi gikan sa among masala. Kung mutuo mi niya ng inyong Kristo nga inyong gipatuna mo. Atong ipasabot nga ang kaluwasan nag-ugat gikan sa pagkaulipon. Wala laing nason diyang gitugyan sa amahan sa pagkaulipon nga nasaag sa upat ka mga nasod ang katawhan sa Israel. Katawhan sa Israel. O sila ang nagsinati sa daghang mga tunglo. Ug usa sa tunglo nila nga ilang mga anak mabinihag sa tanan mga nasod. Usa na tana. Tuwa man yung tao ning Pilipinas sa una. Asa na gikan ang mga tao din sa Pilipinas. Sila kadtong nangita og refuge nga nakaabot sa nining lugar tungod kay adunay muulipon nila. Padayon ta. Sa 60 versikulo 9 ak. Isaiah 60 verse 9. Kan. Saan kay sa Isaiah 60 versikulo 9. Dini na to makita kinsa ning gipasabot sa amahan niya mga nasod nga naa mo yo sa kapulo-puluan. Ngayon dire, kay ang mga pulo maghulat kanako, ug ang mga barko sa Tarsis maguna, aron sa pagdala sa imong mga anak nga lalaki gikan sa layo. Dala ang ilang mga plata ug ilang bulawan, alang sa ngalan ni Yahweh nga imong alahayam, ug alang sa balaan sa Israel.
tungod kay siya naghimaya kanimo. See? Once nga dini makita nato atong masabot diri nga kining atong ginabasa nga mga tao nga nasa mga kapulo-puloan dili din tanang mga tao. Nagi siya ay main agenda kung anong maadto siya sa mga nasod. Na siya ay rason kung anong nagpadala siya og mga ilhanan. Nganong nasa agenda nganong nagpadala sa mensahero. Brad Using. Tungod kay iyang pangitaon ang iyang mga anak nga siya ra pod ang nagbihag. Siya ra pod ang nagtuyo nga maabot sa ubang mga nasod. Hindi ako may umog. Unsa may epekto ana Brad? Ang iyang rason kung anong niadto siya kay iyang pangitaon iyang mga anak katong gustong mukuyog. Sorry. Diba? Namang gustong mukuyog. Yan na ang role sa mga Gentile. Yan na ang role sa mga Gentile. Kung mukuyog mo sa entourage, kaya akong gipangita ang mga anak man akong giprobisay nga makatag. Sila man akong main purpose, number one purpose, nganong nagpadala ko og mga ilhanan. Nganong nagpadala ko og mga mensahero. Kay akong kwaon tong mga anak nako nga nakatag. Asa ang precept? Basa ko na tong Jeremiah. Sa precept Jeremiah. Jeremiah 32 verse 7 up. 32:7. 32:37. Nangiyon din sa basahon sa sulat ni Propeta Jeremias 32:7. 37. Tanawa, tigumon nako sila gikan sa tanang dapit, diin nako sila abuga. Tungod sa akong kasuko ug sa akong kapungot ug sa dakong kaligotgot. Dadon nako sila pagbalik ngan hinining dapita ug papuy-on nako sila nga layo sa kakuyaw. See? Kung may panahon sa kapungot ang amahan ngadto sa iyang mga anak, napoy panahon sa iyang pagkaluoy. Muna ning salvation nga niabot sa iyang katawan. Katong duol na ang imong kaluwasan. Duol na yung kaluwasan. Ngano? Kay gisaad lang gyud sa amahan o di mo siya mabaka. Iyaw yung giingon nga makatag mo nya ira pong giingon nga ako silang kwaon. Kasi ang kwaon dili ang panon sa reliyon nga panon sa 12 ka banay. Dili ang reliyon nga Katoliko. Dili ang reliyon nga Protestante. Ang iya yung binhi na nga nakatag sa upat kasuok sa kalibutan. Ug ang himuon yang mensahero niini ang iyang mga anakan nga nahigmata ngadtong mga dapita. Katong gibasa na to. Ipadayon ko katong giingon nga I will make them priest. Himuon silang mga pare. Sa mga mensahero. Sa katong that have escaped Isaiah 60 man to? Sa 69, 66 verse 19. 60. 20 yata padayon nas 20. Basahon kini sa Isaiah 66, 19-20. Ngayon rin ang balaan nga kasulatan. Yun rin. Og magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nabilin kanila. Ngadto sa Tarsis, sa Put, sa Lod, ug ngadto sa Tubal ug sa Jaban.
ug sa mga pulo nga tuwa sa layo nga wala makadungog sa akong kabantugan ug wala makakita sa akong kagamhanan. Imantala nila ang akong himaya ngadto sa kanasuran. 20. Hmm? Ug nadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuonan aron Hmm. ihalad kanako. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe ug mga kurmata, mga asno ug mga kamilyo ug mangadto sila sa akong balang bukid ang Jerusalem. Ihalad kamo nila nga ri kanako ingon nga mga halad ungon nga maghalad ang mga Israelita dito sa templos sa ilang halad nga uhay nga sinunog sa limpyong sudanan. Himuon kong mga pari ug mga lebeta ang uban kanila, nag-ingon si Yahawa. See? Namo na ibutan di kay using imong madunggan. Nga kanang kaluwasan dili na applicable sa reliyon. Applicable na sa katawan sa Israel nga nakatag sa tibuok kalibutan nga naulipon hangtod karon. Luwason niya iyang mga anak gikan sa iya ra pong gihimong maldisyon ngadto nila tungod kay wala naman sila ituman sa iyang kasuguan. So, gikan sa mga nag-ulipon nila, naa siya aron sa pagluwas nila physical. Physical. Dili kay yung theory lang nga nga mutuo ra ka maluwas na ka. Ah, Dili na. Physical yun. Kwaon yun mo niya physical. Katong mga anak yun sa katawan sa Israel nga naa sa mga nasod nga nahigmata sa katabusang panahon. yan. Oh. Kung katong mga mensahero nga iyang ipadala, himuon na niyang mga pari. Ang sa man ang mga pari, diwa sila man na mo declare og mga halad. Sila put ang muminsahe. O gani, sa presip nga itong ibasa, imantala nila ang pulong. Kisa to sila. Dili mga Romano. Dili mga Protestante. Dili mga kaliwat ni Iso. Dili mga Muslim, dili mga ubang mga nasod, kundi katawan sa Israel. Dili ka pwedeng dili nimo mapahaom ang mensahe sa kaluwasan kung wala nimo nasabtan kinsa ka. Yan. Dili nimo mada unsa may kung da gisugo ko nga magdag kaluwasan kinsa may mensahean ako sa kaluwasan. Wa man siya kablo kinsa siya. Kung nasayan siya nga iyang mga igsuon katong ingon sa akong propesiya ang gibasa nga dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong igsuon. Kung wa siya kabaloon sa iyang imensahe. Ang mensahe sa kaluwasan sa iyang mga anak igsuon nga nabihag sa mga nasod. Di siya makamisahe sa kung siya kabaloon na bisin kinsa na lang iyang mensahiran nga Brad tuo tas Ginoo para maluwas ta. Kunya ingan na day ang ingon sa man nga katong mga tao nga nasa pulo nagpaabot man siyang balaod. Kinsa man sila? Kadto sila nga na-deprive sa mong kagayonan tungod kay naulipon sa mga nasod. Gigamhan sila. Sila katong gitagaan sa aman og kasuguan. So tungod kay naulipon sila di sila makahimo sa pagbuhat. So bit-bit karon sa mensahero sa kaluwasan, unang-una nasayon siya kinsa iyang atuan. Di ba? Yan. Di siya maadto sa Chinese na Chinese ngayon nga. Chinese dato iyang mensahe sa kaluwasan. Naulipon ba ang Chinese sa kuan? Sa atong panahon ron wala siya ay nag-ulipon og mga nasod. Amerikano, mensahean yang Amerikano sa kaluwasan. Dili siya ang nangulipon og mga nasod. Nga siya ay may luwason. Katong iyang giulipon, ang usa sa iyang gilipon ang katawan mas Israel. Ang Muslim nag-ulipon sa katawan sa Israel. Ang mga Chinese, tanan nasod halos. Basahon nimong propesiya, kinsa dako nasod nga wala kuno appeal sa pag-ulipon ngadto sa akong mga anak. Katong sa Obadiah brat katong usayon niya ang mga nasod Yan. tungod
sa unsa tungod sa buhat nga ilang gihimo ngadto sa akong anak. Iya daw isamon ang mga nasod kung iya silang panilingon sa sala nga ilang gibuhat ngadto sa iyang anak ang katawan sa Israel. Gideclare ginas amahan. Ah, reliyon iyang luwason. Agenda na nas mga reliyon kay gusto sila nga mukita pod mo dako sa ilang dominyo, maka-expand sa ilang gingharian sama sa nasod sa Israel. Pag once nga mag-ulipon sila nasod, doktrinahan ng reliyon, wala na. Ilan itong koloni. Nga ang katawan sa Israel, kay gipupisay mga wali siya nasayad na sa iyang tagikan. Sa kita, wali ta makatbalog. Kaya itong kaliwat mo, matay. So, itong kaliwat, may pang Indian. Kay matrace niya iyang history 2,000, 3,000 years ago. May pang Chinese, kay matrace niya iyang history 2,000 to 3,000 years ago. Naayos lang history silang mga ancestor. Pero kita, gitawag tag scattered nation. Kita ang nasud nga nakatag. Nga na din sa silangan. Atong mga igsoon to dito sa habagatan. Sila dito sa kasadpan, sa silangan. So, unang-una, walay laing tao nga makaminsahe sa kaluwasan, kadturang tao nga naulipon. Pwede ka mong mensahe nga luwason ako mga igsuon sa pagkabinihag. Ako silang dadon gikan sa mga nasod. Pwede ba na mensahe dito sa Amerika? Kano sa mga naulipon ang mga nasod sa mga nasod? Di ba? So, usa sa bukat kay nga rason ngano nga nagtuota nga ang katawan mga Pilipino. Nga duna dinis Pilipinas katawan Israel. Kay una isigutan sa atong mensahe nga makapulo-puluhan. Usa. Ikadua nga nung giingon sa 20 Isaias 28 Deuteronomy 5 asayas manaak nga bisan pa ngadto sa kinatum-ang suok sa kalangitan nga dito ako kung kamong kwaon meaning to say nga kung naa siya landong sa ibabaw sa langit na dito yung mga anak nakatag. Dili ka makamensahe sa kaluwasan not until nakasayod ka sa rason kung kinsa imong mensahean. Na ba na ang Christian community nagmensahe ba na? Wala. Gi-cancel nila ang katawan sa Israel. Giingon nilang wala na Israel kay tanan nasud na. Kung may rason sa Misaya sa iyang pagpakamatay. Di ba, ang giingom na propesiya nga ang sala sa iyang mga igsoon? Ang sala sa iyang mga igsoon. Di man sala sa tibok kalibutan. Sala man sa iyang mga igsoon katong naglapas sa commandments sa amahan. Mamontira rason nga nung ipatay ang Misaya. Dili sala sa tibok kalibutan. Wala kundi katong sala nga nahimo diya sa unang pag-isaad Hebrews chapter 8. Precept. What nation hath not had a part in her kingdom and gotten of her spoils? All her ornaments are taken away, and of free woman she is become a bond slave, and behold, our sanctuary, even our beauty. Kisa daw ko na inasod, nga wala ni take part sa pag-spoil sa gingharian sa Israel. Walay isa sa kanasod nga wala na hilambigit sa maong spoil, pagpangngawat,
O pangawat pag pagpanglupig sa dihang giulipon ang mga nasod Israel, tanan nasod nakihati. Basa araw tong Psalms 87, kung mo sayo. And our glory is makisumpay laid, ako. and our glory is laid waste, and the Gentiles have profaned it. 2 Maccabees 2:10 and 12. Kisa daw kuno'y nasod nga walay hand sa pag-ulipon sa katawan sa Israel. Wala. So na siya ron sa pagluwas sa iyang mga anak, kaya na iyang mga anak sa mga nasod. What do you saying? Mato siya sa mga nasod, ipadala siya sa mga nasod, kaya na iyang mga anak dito, gibitbit sa iyang mga kaaway. Ito, gilda sa iyang mga kaaway. Nag-serve na dito sa iyang mga agalon. Na-doktrina, nag-katoliko sa iyang agalon. Na protestante na panos do si kabanay na. So, not until dili nimo recognize ang katawan sa Israel, dili nimo di ba nimo mapahaom ang Misayas kaluwasan, Brother Will? Dili nimo pahaom ang Misayas kaluwasan. Kaya ang rason sa kaluwasan is ang two kingdoms. Karang gingon sa Ezekiel, duhang kaging harian nga nagkabangi ang Juda o ang Ephraim nga gingharian. Ang mga Hudiyo. Ang nasod sa Hudiyo o ang nasod sa Ephraim. Nagkabangi sila. Ang rason nganong ipadala ang Misaya kayang usahon ang duha ka gingharian o himo na lang iniyang isa. O usa na ang manghari nila. Di ba nakaklaro kayo na ang mensahe? Dili man na Muslim, dili na Protestante, dili na Katoliko. Kung sa mga nasod. So, klaro na sa ato kita nga ng mensahe ron. Ako, bukat ako ang pagtubay na nga kinsa daw ka nga mag-declare o pagkamatarong sa mga nasod, sa mga tao. Who art thou to declare my statutes unto? Sana nga precept act sa Psalms. Ito ha? Kinsa ka nga mag-declare sa akong statutes. To declare my statutes. So, tanangin mo na sa precept. 50:16. Sige daw. Basahon kayo sa Salmo 50:16. Ngayon din Panang iyon alahayam ngadto sumadawtan. Nganong naglitok pa kamo sa kumusugo? Nganong hisgot pa kamo sa akong kasabutan? Kunya? No, kana. Dili kamo gusto nga akong pantunon o gisalikway niyo nga akong mga sugo. Nakihigala kamo sa makawatan nga inyong gikatagbo ug nakighugoy-hugoy kamo sa mga mananapaw. So, dili ka pwede mga mensahe, mahimo kang magdas mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga anak sa una atong i-declare nga katawan sa Israel. Number 1, tungod kay naata sa pagkaulipon. 400 years ng operasyon. Ang daghang ebidensya sa pagpamatod nga kita mga Israelita na nato marka sa atong lawas. Una, nagpatuli ta. Ikaduha, na sa atong pinulungan. Mga Hebrehanon nga pulong na sa atong baba ginalitok nato. Gani atong pulong nga abayahawa atong ginalitok pirmi. Kanang word nga ginhawa. Gin is a prefix. Hawa ang tinuod nga word. Ginhawa. Hawa is breath o kinabuhi. Kung dili mulungtad ang usa ka tawo kung walay hawa. Yan. Munang atong tawagon atong aman og abay hawa.
kay siya ang nilungtad ug sa iyang portion sa iyang gininhawa, iyang gihatag espiritu, gihatag niya nato. Ito ba yung gihuyop ang hangin, yung ginhawa. Yang gihuyop nga tos tao ug ang tao na imong tao nga may kinabuhi. Ginhawa. Hawa. See? Kung naa mga lost language ang mga Pilipino na makita niya ang lost language. Kung gusto nimo pangitawon ang pangalan sa amahan, dinis mga Pilipino. Kaya na di mawala sa ilang pulong. Sa ila dabang pagginhawa, ginalitok na ilang amahan. Pero kayo, wala naman ta nasayod ana. Karon nga nana nato na, nasayod na ta, nga bit-bit nato ang mga ilhanan sa atong pagkainanak. Una-una na presyon for 400 years. Ikaduha, na sa atong lawas ang pag natuli ta bisan to asa man gikan ning doktrina kultura nga gabatuli man yun ta. Katulo na sa atong pinulungan ang pulong Hebrew nga nagpapatod nga naatay kagikan sa atong mga ginikanan sa unang panahon. Ikaduha, ang atong kultura. Usa sa atong i-highlight katong kultura sa usa ka bisan pa ang mga Jewish community nag-recognize naman gana gi-highlight man na ni Operian. Gi-recognize niya ang sa India ba to somewhere act? Katong Manay Manase. Oh. Nga sila mismo po silang kagalingon naas like history sa unang panahon nga maka hisgos lang ang among ginikanan nag-ingon nga nami relasyon sa mga Banay Manase, sa mga kaliwatan ni Manase. Meaning atong kingdom nga na-split. Kay duha man ka kingdom ang gustong i-reunite sa aman, ang kingdom sa mga Hudiyo o kingdom ni Manase nga na-fall into Ephraim, nga sakop sa Ephraim side. sa kwan kultura, padak sa China sad kaning Qiang people or Changmin, sila pod nag-angkon nga link sila sa kaliwat ni Neptali. Sa China na sila about 300,000 people. Nagano? Nasa Northwest China. Parehas na tawag mga kwan, resemblance sa atong mga panagway, sa atong mga panamit, sa atong mga kultura. Malagi nang layas daw, bit-bit na to ato ang mga kultura. Wa ta kawalog sa katapusang panahon mag-join na day, makita rayita nga parehas man tag sinina, no? Nga no, parehas man tawag naman tay resemblance sa mga pulong. Ano nga ingani man nagapatuli tang mga Semite dinidapit sa silangan. Daghan mo attach ta kay maski pa ang Native American nga naa sa Mormon karon sa West kanang sa mga Mormons nga simbahan, Wesleyan, na nila ang almost 10,000 artifacts nga nagpamatuod nga sila nga naa nila ang Hebrew artifacts. Maski pa katong kasuguan ni Moses naa sa ila. Gamay kay nga artifacts. I-recognize la sa Jewish community nga lost tribe of Israel. See? So, tinuod ang propesya nga nakatag iyang mga anak sa upat ka suok sa kalibutan. Usa sa pamatuod ana, tungod kay bit-bit nato ang mensahe. Si Brother Win o kini si Ursing. Bit-bit nato ang mensahe nga ang katawan sa Israel, katong katawan diya sa binhi o rasa o kaliwat, nga nagtuo nga sila ang katawan sa Israel nga nakatag dinhi sa nasod Pilipinas. Kaya lang mutuman balik sa kasuguan samahan o dili niya nga iyon nga pilion niya ang sugo
kundi unsa tong sugo kay gingon mas propesiya nga nagpaabot sila sa balaod ni Abay Hawa. Yan. So, wala sa ni karon. Nang entrada na sa ni Ak. Yan. Okay. Ato na pong hisgutan sa sunod mga panahon. Kung unsa pay gusto nato nga mapalikon ang atuang rason o pagtuo o anang nadawat nato nga kahibulo karon. Kay usa sa rason nga nung nibiya ta sa pagtuo sa katawan sa 12 ka banay sa una tungod sa pagtuo nga panon sa na Israel sa Kinasiluran. Israel sa kinasuluran. Dili lang kay Israel sa kinasuralan. Kung ina ang tinuod katawan si Israel. Pero ang iyang istoryan, ang tinuod man katawan si Israel nga dili lang kay sa panagway lamang kung dili apil po sa kasing-kasing. So, kung nata nagtuo ta nga ang panon sa 12 ka banay ang katawan si Israel maluwas, then kumano na to ang kasuguan sa mga. So, basin na kay madungang. Elder. Elder Jonard. Di kay madunggan. Nakamute ka. Nakamute ka. Jonard. Nakamute pa, nakamute. Mute pa. Paslita na murag kuan. Wala pagyapon. Paslita na murag mic. Kanang mic. Kuha na lang kay Kana. oras na. Sa sunod na lang po na, para natin sunod kay oras na po mo, ang mga trabaho, gabi na. Okay, sinimit yan. Lapas naman ta. Dapat So, undang ito last 9 oras. Yes. Okay no. So salamat no og salamat sa nag-participate sa tuang study karon mo. So mo na first time. Si Brad Jerwin, basido na sa pangutana. Yes, but you're doing that all. Sa Jerwin. na lang po siguro nga higayon. Para kuan po andam-andam po. I-reserve na lang pangutana nimo Brad Jerwin karong gabi sa Sabat alas 8 alas 9 na po to. Dayon at tapuso na itong programa no, pinagis og pasalamat o salamatan nato sa Bayahawa sa kalampusan sa itong programa no o sa ato ang gibuhat karon nga Bible study itong hatag kagayon sa Elder Junard aras wag tapos. Atong iduko atong molo atong ibayo na kamot alang sa pagpangamuyo mahigman og labing gamahanan na mong alayam. Salamat kayo. Ini mong tagna karon sa kagabion nga di ikaw nagahatag kanamo nining kahiyunan aron kami makahimo sa pag-isgot sa bulan mong mga pulong. Katong tamahan nga daghan pang makalag nga mong madala sa maong ning maong plataporma aron sa ingon ana usab among mapaabot ngadto kanila is katong sa panamo ang imong mensahe sa matuoran aron kami kanang amahan makahimo sa pag-alagad nga sibo gyud sa imong mayong kabubuton. Busa nimong kabihan karon nagbigaw mga panalangin kanamo dili kay kanigan sa tanang matag sa katalagman kay tanan amahan among itugyan di kanimo among gipasalamatan pinagi lamang sa mga ngalan sa bugtong anak kaway sa iyo sa ida ay Salamat ko sa kalampusan nga na himo nato karon nga kagabhion o kaning tanan no ang himaya og nuog alang lamang gayud kang Abay Hawa. So iya kaning tanan nga kabubuton siya nagpahinabo niini o ato siyang pasalamatan niining tanan nga panghitabo. So kay natapos ang programa no sa sunod na pod ang himaya og nuog atong iulis tong itong amahan yung tanan ko magayon kalhalal ya Hawa basta Muhammad Shakya Washay. Wa Michelle. Shalom. Kalawam. Ngayong gabi. Good night.